Ask yourself, am I a child of God? Yes, tanan tao hinimo sa Ginoo, pero dili tanan tao anak sa Ginoo. Klaro kaayo sa Bible kung basahon nimo ang mga qualifications para mahimong anak sa Ginoo. Ningon ang Bible, yet to all who receive Him, si Jesus, to those who believe in His name, He gave the right to become children of God. Papa ug anak, religion, relasyon. Siyempre, relasyon. Have you ever wondered why you are so distant diha sa Ginoo? Nganong gapanginto ka diha kay Lord? Nganong gapanaha ka diha sa iya? That's because naa kay religion pero wala kay relationship sa iya. I tell you mga igsuon, pakirelasyon si Lord. Ask yourself, am I a child of God? Unsaon man pagkahibalo nga anak ka sa Ginoo? Una nga imong pagabuhaton is humble yourself, come to Jesus. Kaya ang Bible nagingon, ana si Jesus, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Si Jesus lang ang mediator between God and man. Kung pinaagi kay Jesus, mahimo nimong Papa ang Ginoo. Again, ask yourself, am I really a child of God? And if karon pod naka-decision ka nga gusto ko mahimong anak sa Ginoo, pwede ka mo sabat ani nga prayer. Ginoong Jesus, nagpaubos ako karon kanimo. Giabrihan ako akong kasing-kasing. Ug gidawat ko ikaw, ug gituohan, isip akong Ginoo ug manluluwas. Nagtuo ko nga ikaw lang ang dalan ug pinaagi lang kanimo ako mahimog anak sa Ginoo. Sugod karon, imo nako ug ako na pud ka. Ikaw na ang magdumala sa akong kinabuhi hangtod sa hangtod. Amen. Karon, kay mo namang gidawat si Jesus as your Lord and Savior, nahimo na kang anak sa Ginoo. Ug kay anak man ka, papan man nimo si Lord, God is a full responsibility diha kanimo. God will take care of you, will provide for you, will protect you, will love you. Ug labaw sa tanan, you will live infinitely happy uban ang presence ni Lord forever. Ug karon, syempre, nakapaton makagrelasyon diha sa Ginoo. Ang relasyon dili na siya mulahutay kung walay communication. And sudod kayo, di mo mag-stress yung papa. And communication is a two-way process. Istorya ang isa, mamatay ang isa. Imong pakigistorya diya sa Ginoo is pinaagi sa imong prayer. Si Lord pod magigistorya sa imong pinaagi sa ihang word, which is ang Bible. Kami sa Greater, we are more than willing nga mutabang sa imong journey diha sa Lord. Pwede ka message sa among Facebook page, or you can communicate with us or text or call, pinagyan ng mga numbers nga naka-flash sa screen. And might as well share this video aron daghan sad ang mapanalinginan aning mensahe. Daghang kayong salamat sa pagpamati. God bless you.